Pakyas nga makalusot ang 8 ka mga membro sa New People's Army nga naharang sa kapulisan Hunyo 14, 2025 mga 1:40 sa kadlawon sa usa ka law enforcement operation sa checkpoint sa Purok 1 Barangay Bunawan Brook, Bunawan, Agusan del Sur. Ang operasyon gipanguluhan sa Agusan del Sur Police Provincial Office ubos pagdumala ni Police Colonel Yaya Bustamante Yusop, ang Provincial Director. Ang hiniusang puwersa nga naglambigit naglakip sa mga unit gikan sa PNP, Philippine Army og Intelligence Division sama sa RID 11, RID 13, 67 Infantry Battalion, 60th Infantry Battalion og 25th Infantry Battalion. Anausab ang RIU 13 og uban pa. Nasakmit atol sa operasyon ang 4 ka improvised explosive device, 4 ka hand grenade og usa ka kalibre 45 nga pistola nga adunay deface serial number og 11,000 pesos nga cash. Lakip ang sobresibong mga dokumento og uban pang ebidensya. Matud sa nakuhang impormasyon ng CBN sa XFM, sakay sa ginintahang sakyanan paingon unta dapit sa Agusan del Norte. Apan sa pagsulod niini sa area sa Agusan del Sur, walay swerteng makalusot sa mga otoridad. So 8 po ang naresto natin during the conduct of a joint checkpoint operation, and out of those 8, we were able to identify that out of those 8, 5 po ay mayroong standing warrant of arrest. So sila po ay naresto base doon sa mga warrant of arrest, and doon din po sa mga dala na lang mga ebidensya that nandito po sa harap ninyo, makikita po natin, ito po yung mga na-confiscate natin sila during that checkpoint operation. So ang tipik sa pumayag ni Police Colonel Yaya Bustamante Yusop.